Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Maayong adlaw sa tanan, sa mga nagsunod ani nga programa. Salamat sa inyong pagsunod. O bisan pa sa nag-host ani nga program, naghimo ani nga program, Pastor Mark. Salamat Pastor sa opportunity nga usa ko nga mahimo dala sa pulong sa Ginoo sa kini nga programa. Salamat usab sa mga pastors na kanunay nag-support ani ug nag hatag og mensahe tungod sa tinuod nga kaluwasan. Ug karon buntaga ako mong gihangyo kung namoy Bible, lay ng Bible sa Revelation chapter 1 verses 1 to 3. Ato ni agi nagiskuta about reasons why we need to study prophecy. Karon arita sa mga future events na makita nato sa Revelation chapter 1 verses 1 to 3. Ako ning basahon ning Bible. The revelation of Jesus Christ which God gave unto Him to show unto His servants things which must shortly come to pass, and He sent and signified it by His angel unto His servant John, who bear record of the word of God and of the testimony of Jesus Christ, and of all things that He saw. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Lampo tauna, let's pray. Father God in heaven, thank you Lord for this opportunity. Imong gihatag ug makawali ko about Bible prophecy. Help us Lord to understand na masabtan jud sa mga nagsunod ani nga programa o mahimong blessing nga mensahe. O nabangi ko Lord sa pagdala sa mensahe kay aron nga masabtan sa simple nga pagpanabot sa mga nagsunod o sa mga nagtan-aw ani nga programa Ginoo. Manaisalig kanimo tanan Lord, be glorified ani nga programa in Jesus name. Amen. So, future events diri sa makita ni nato sa verse number 1. Ingon ang verse 1, the revelation of Jesus Christ which God gave unto Him to show unto His servants things which must shortly come to pass. Kining things which must shortly come to pass, mga butang nga sigurado jud mahitabo, mga butang nga hinanali mahitabo. So mo na mga future events. So atong isgutan karon mga future events
nga na-record sa Biblia. But first, ako sang ipailan ninyo ang Biblia, mga igsunan. Ang Biblia, dili jud ka mao mamakak. Kung unsa may propesya, kung unsa may gitagna o nasulat sa Biblia nga mga pagpanagna, sigurado dyan ang mahitabo, whether we like it or not, or whether we believe it or not. Doon ay mga tao nga di dyan mo to, but bisan pa sa ilang pagkadili matinuohon, mahitabo kung unsay nasulat sa Biblia. Because di dyan kabalo mamakak ang Biblia. Sigurado dyan ang tanang propesya nga naa sa Biblia, sigurado dyan tinuod o matuman musugutag sa di. So, na mga future events nga na-record sa Biblia, unya ako ning gihimuag chart para mas dali masabtan natong tanan. O sunda lang ni palihog kong pagtan-aw sa screen, inyo na makita karon sa screen ang chart sa mga future events. So, mo ni siguro inyo na nakita karon sa screen ang mga future events. O kung kabantay mo sa atong chart, mo ni atong chart sa atong future events, kung kabantay mo, magsugod sa rapture and until the new heaven, new earth, and new Jerusalem. Mo ni ang atong mga future events nga na-record sa Biblia, and whether you believe it or not, whether we like it or not, mahitabo dyan nga mga future events. From rapture to eternity. Mo ni ang mga future events. Kung nabantayan ninyo sa atong chart na ay cross, nag-represent na nga si Christ namatay, niya gilubong na banhaw niya ni stay sa kalibutan. After siyang pagkabanhaw, ni stay sa kalibutan og 40 days before siya nisaka ngadto sa langit. Gisugo niya ang church, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Then after 40 days, nisaka siya, ni mikayab ngadto sa langit. Pero sa wa pa siya kayab, niingon siya, mubalik ako pag-usab. Mao na yang saad, mubalik siya pag-usab. So nisaka siya ngadto sa langit, then mao na church age, church time. Mao na makita ninyo sa chart. Unya kung kabantay mo from the cross sa chart na to, sa time sa church na ay 7 churches nga gihisgutan ang Book of Revelation. Mao na nasa atong chart, Ephesus, anang ESPTSPL, meaning Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardes, Philadelphia, Laodicea. O we are now in the Laodicean church. These 7 churches, we can apply it in the periods, the 7 periods of history, the 7 periods of true history in the time of church age. So, na 7 periods of history, pagsugod jud sa church, Ephesus, then until sa Laodicean church. Ma-apply ning 7 churches sa 7 periods of history, but we will not focus on that. Atong fokusan karon ang mga future events. Now, we are now in the Laodicean church. We are now in the last church. We are now in the last days. We are now in the last time. We are now in the last quarter. Kung nari pa sa basketball, mga igsunan. We are now in the last of the last quarter, mga igsunan. Kung imo tanaw ng chart, one good, kanang duol na lang yun, tanawa. Laodicean church, duol na lang yun sa rapture. So, kung ato sang tan-awon ang mga panghitabo o ang mga signs nga gipakita sa Dios natong tanan karon, kita mismo maka-conclude nga ang Dios anytime na jud mobalik. Di na jud madugay. So, mga future events, ako lang karon nga time, ako lang ning ihatag ang mga highlights karon para namoy idea sa mga future events. Then after sa highlights, ako ning tagsa nung explain from rapture to eternity. So ayo kamo mga nagtan-aw sa online, nagsunod din ng programa unta di mo mapulan sa pagsunod o sa pagpaminaw, ilabi na sa Bible prophecy, because it brings blessings to us. This lesson of prophecy nagdala og panalangin kini mga igsunan. So ayaw jud i-neglect ang prophecy, but higugmaa ang prophecy. Ano man, it brings
blessings to us. Now, rapture. Nyo nakita sa screen, habang hindi mo tanaw ng chart, one good, kanang duol na lang yun, tanawa. Laodicean Church, duol na lang yun sa rapture. So, kung ato sang tan-awon ang mga panghitabo o ang mga signs nga gipakita sa Dios natong tanan karon, kita mismo maka-conclude nga ang Dios anytime na dyan mabalik. Di na dyan madugay. So, mga future events, ako lang karong nga time, ako lang ning ihatag ang mga highlights karon para namoy idea sa mga future events. Then after sa highlights, ako ning tagsaw nung explain from rapture to eternity. So ayo kamo mga nagtan-aw sa online, nagsunod din ng programa unta di mo mapulan sa pagsunod o sa pagpaminaw, ilabi na sa Bible prophecy, because it brings blessings to us. This lesson of prophecy nagdala og panalangin kini mga igsunan. So ayaw jud i-neglect ang prophecy, but higugmaa ang prophecy. Ano man, it brings blessings to us. Now, rapture. Nyo nakita sa screen about rapture. So, now, this order of events, mga future events, dili ni pwede marambol. Mura ba og ari panis hay alay pwede i-rumble nimo ang mga numbers. Dili. From rapture to eternity, we cannot rumble it. Dili pwede nga ato ning isagol-sagol mga igsoon, because this is the order of events. When we say order of events, order gina. Dili pwede nga imo ning i-rumble, dili pwede imo ning ibaylo. Dili pwede nga tanawa sa inyong chart dili pwede nga ang rapture mahitabo ining kahuman sa tribulation period. Dili na siya pwede. Di po pwede nga ang tribulation period unya na mahitabo ining after sa millennium. Dili na siya pwede. So this is the order of events in God's program. So ato ning gibuhatag chart para mas dali masabtan natong tanan. So from rapture to eternity. Now we all know nga hapit na ta sa rapture, na ta sa Laodicean Church. So ako lang ning i-highlights kadiyot ang mga events, order of events para di ta malibog. Then ato ning i-detail sa atong programa hangtod nga mahuman ta aning lesson. Now, rapture. In John chapter 14 verses 1 to 3, ingon si Jesus Christ, "Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also." Nagsaad si Jesus Christ that He will come again. Now, and that will be His second coming. Now, the second coming of Jesus Christ will be in two stages. Duha ka hugna, two stages, duha ka hugna ang ikaduhang pagbalik ni Jesus Christ. Number 1, mao nang rapture. Mo na inyo nakita sa chart o tanawang chart. Rapture. Kunya, number 2, the second coming of Jesus Christ to earth. Kung kabantay mo sa chart, kanang green nga araw mo na ang rapture pasaka, ang Christ second coming to earth pa ubos. Ano man, mukanaog si Kristo ngaris kalibutan, mutunog aning yutaa, aning kalibutana, mutunog sa Mount Olives, makita sa tanang mga tao. Now, dunay dakong kalainan aning duha para masabtan nato. Ang rapture makaigsunan, Christ will come in the air for all saved. Timan ano to ha? Duha ka hugna ang pagbalik sa Dios, rapture of Christ second coming to earth. So ang rapture is Christ will come on the air for all saved. Si Kristo mo kanaog dito sa kahanginan lang, di siya makita sa tao. But ang iyang buhaton mo kanaog siya para sa mga luwas.
para sa tanang luwas. Pero ang Christ second coming to earth, ang iyang pagkanaog nga rin sa kalibutan, Christ will come with all saved. So mukanaog siya, kauban na ang mga luwas. Sa rapture, mukanaog siya dito sa kahanginan, buhaon ang tanang luwas. Pero sa Christ second coming to earth, ang iyang pagkanaog nga rin sa kalibutan, mukanaog siya, kauban na ang mga luwas. Number 2, nakalainan, ang rapture, way usang nasayod kanus no one knows the time of the rapture. Pero ang Christ second coming to earth, mahibalo na ang tao. Because it precedes many signs. Kung mo tanawon ang Matthew chapter 24 verses 29 to 31, makita nimo mga signs diha. The sun shall be darkened, the moon shall not give her light, and the stars of heaven shall fall, and there shall be a sign na ipakita sa Dios sa ibabaw, and that will be God's glory. Nya muhangad ta ng tao ug makita sa ining kanaog. So dako kalahian ang rapture way usang nasayod sa time kanus pero ang pagkanaog niya nga ris kalibutan mahibaluan na nganuman na mga signs before sa iyang pagkanaog. Klaro jud na kayo sa Matthew chapter 24 verse number 29 to 31. Unya plus naa na po'y Bible calculation ana kay ang iyang pagkanaog will be after the 7 years tribulation period. Kanang 7 years tribulation period naa nay Bible calculation ana. Na ay Bible calculation. So maybe sa next na to nga kuan ako ning kuanon ang mga Bible calculation para makita ninyo sa Biblia na naa jud ay Bible calculation. Sa pagkakaron ato lang sang kuhaon ang mga highlights niya. Number 3 nga kalahian sa rapture of Christ second coming to this earth. Number 3 is rapture will happen before the 7 years tribulation period. Sukwahi sa gituuhan sa uban. Ilabi na sa mga post-tribulationist. So kana sila nagtuo after sa 7 years tribulation period, may tabo ang rapture. That is wrong doctrine, dili sibo sa Biblia. Musukwahi sa Biblia. So rapture will happen before 7 years tribulation period. Then the second coming will happen after the 7 years tribulation period. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kon ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga kaybawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.